iyang lang sumpay nga itong sugilanon. Ikaw ang gamot, ako ang punuan. I am still and waiting. Kyle? Baby, you're crying again. Anak, masakit ka na imong kalaki, ha? Relax. Kay dili na madugay mamaulit na ta. Magkita na unya mo pag-usap sa imong lola, okay? Tinuod, mami. Kay dili gusto si mami nga magsigi kakilak. Love ka ni mami. Maong mamaulit na lang ta, aron ka ma-happy. Thank you, mami. Thank you. Hala, kanindot. Kanindot ba ini, uy? Pastilan makakwarta maning bata akon buot huna-hunaon, uy. Uy, unsa day? Ay tanawaran ning gipapilit ni Tumbi sa bongbong onay. Nindot ning kwadrohon dong. Ato ning ipa-frame aron dili ni pasipadaan. Ay hahain naman tos ni Mia. Ay, Nga naman, manay. ay, inday, kinibang drawing ni Tumbi. Ato ning ipakwadro day kay anugon kun magisi lang unya ni. Gihaguan baya gid in taon ni sa bata. Maong atong hatagan og bili. Hala pagtada kung swerte ining bata ang nga nakabaton og abilidad sa pagkamaog ingon inin ni Mia. Pwede kaayo ning makwarta. Ha? Na ay daghang hilig mamalit sa ingon anang mga drawing nga nindot kaayo ni Mia. Ay, ako'y pakwadro ani be. Ato gyud ning ampingan kay anugon kun madaot lang sa wagi ikong hinungdan. Akong usbon nga gihaguan nas kamot sa usa ka inosenteng bata. Maong ato ning hatagan og bili. Gusto ka, manay. Maong ako ning lihugon. Salamat sa paghatag o ideya. Karon dayon, ako ning palitan og kwadro ang drawing ni Tumbi. Kuyog mi si Ate Tumbi, ma, ha? Mana, Esther. Ano wag Ma'am Carla, magpakuha. Unsa? Mana, ko maglangan ha kay nasa si airport. Mauban ko si mo. Mauban ko. Kay gimingaw nag-ayo ko sa akong apo. Kyle! Kyle! Oops. Sorry, sir. Sorry. Uy, Kyle. Kyle nga, no? Hey, Sir, papasaylo ang akong apo. ikaw ni? Hala. Nahinumdum ka pa na ako? Oh, Kumusta? okay raman taon. Esther, pagdawas na mo. Kay nga nasisi mo. Pariyaw niya siya haron pakuha ang mga bagahe. Ako na. O sa pamikipaabot mo Australia. Oo, ma'am. Doon ka na doon. Hain man ang ibong mga bagahe. Ayaw naglaptang imong o sa tili ni mo problema. Kayo ako magkinahanglan sa imong servisyo. Can we talk? Bisag kadiyot lang. Wa na tay ang ngayon pang panagsultihan. Doon na, Carla. Og importante kayo. Maungatagi ko. Bisag pila lang ka minuto. Ma'am, asa ba bagahe? Kanang cart ka na doon sa halige. Ma'am. Imo tong driver? Hain naman si Manong. Ambot. Ambot mong haing speed no ham mga bot. Ug kun mga tanan sa pakon hain sinemya, kay tingal concern sab ka. Kinire ako ikahatag na tubag. Kuyog sa iyang uyuan. Nangawagtang ang mga mananap nga wa magpahibaw. Ambot ko na si sa nga akong nahimo nila. Nga diri sa akong mga kamot, gitarong man ako sila sa pagda. Ikaw mismo saksi ni Ana, dili ba? Katong bata nga akong kikabangka kaganiya.
Akong sinakop. Ang atong anak. Namatay sa pagkatao. Tungod sa kagrabe sa stress na ako nimo. Unsa? Imong gikupa ang akong pagpati, Reeves. Imong yung giamong-among ang gikahinaman kong anak. Unsa? Imong gipatay ang kaugalingon nimong anak. Babe! Babe, wait! Ayaw na ko kasulat kung dili ka gusto nga maghimo ko din isa na. We need to talk! Sa dihan nawa ang akong anak sa dili hustong panahon. Gisaan na ako sa kong kaugalingon. Nga dili tagi ka pasayloon. Please be fair. Ayaw tiguin ka matuoran, babe. Kung anis ka lang sa imong kugalingon. Naibaw ka yun nga ikaw mismo. Ikaw mismo mo'y nagtukmod na ako. Aron magpakahilom na lang. Muristansya. Bisan pa man unta nga. Ako ray gisakitan sa akong gibuhat. Tungod kay nabalakag ko sa imong sitwasyon. Gikahinaman gid unta na ako. Ang pag-abot sa atong anak. Dinhis kalibutan. Pero pilit kong mitago aron dili ka na ma-stress na ako. Butangan akong sukway sa imong kiingon. Tungod kay hapit kada minuto ang akong kahiubos nimo. Why hunom? Grabe ang stress na akong kipati, Reeves. Mang sawa lang damha. Napaga na hinuon ang akong anak. Mara kong mapuang sa sobrang kakuol. May panahon na gani nga miattempt ako sa paghuno sa kaugalingon akong kinabuhi. Tungod kinaglisod ko sa pagtawat nga wa na ang anghel nga mauna lang untay bugtong natong magliligaw. But then, salamat na lang. Miabot si Esther ang iyang apo sa akong kinabuhi. Maong gisagop na ako ang bata. Ilo na ka na sa mga ginikanan. Og nasubhan ang akong kamingaw sa akong anak. Nasa ba ka? Wa. Nakanungog ko sa imong paghingos, Reeves. Guilty? Dili pa ta mamauli. Ay naman dahil si mami. Uy, Lula, ako mapaso na. Mabalik kog sud dito sa airport. Ayaw. Mura ka bayag korek nga moadtog yung dito. Bahala nag-unsat ang oras sa tungahon sa imong mami. Maghuwa lang yun ta. Ayaw pagbuot-buot og... Uy, naman siya Lula. Ayaw na pagpakigsulti niya kung dili ka istoryahon ha. Ayaw pag una-una. Oo, Lula. Ay, Nimya! Day! Tiyo. Kamusta man ang imong lakaw? Diin man mo maabot og suroy. Ay, sa pag-ung merkado, day. Napadesto nga bakante, day. Timing sa kayo nga akong desisyon nga maagi ko dito. Mura bag doon ay gahong nga mitok mo na karon. Musuway yun gili atong tapit kay agad yung nakita dito nga akong tuod nga ikala, day. Akong amigo ba? Nga dugay na kayong wami nagkita. Ay, naitindahan dito. Akong amigo, siya og iyang asawa akong gikasulti. Ug mauto day, ila kong gi-encourage nga ipadayon ang atong plano nga mukuhag usa ka pwesto dito para makasugod nagdayon kuno ta sa atong negosyo. Ila mo kunong kailang market administrator dito day. Ila kuno tang tabangan aron magkapahimo na noon. Magkapahimutang na ta dito. Day, Nimya. Kung sa magigiplanuhan mo nga atong inegosyo, day. Isda, tiyo. Ayan guys, andungan na to ang part 22 sa Ikaw ang Gamot, Ako ang Punuan.
Part 22 guys. So daily episode na taan ni guys no nga drama. Ug I think uban pa yung mga drama guys ang himuon na tong daily episode. Okay. Murag di man gud lalim guys para sa ako no. Labad sa ulo ko mag-edit og daghang kayong episodes. Unang 1 episode per day na lang no. O mas dalian ra ko ani guys. Og para mapaminawan dayon ninyo ang sumpay no. Og ang niagi guys no, aw atong nasayran guys no sa kini nga part nga magnegosyo sila nimya no. Sa merkado og isda. Oh, mali sila isda guys sama sa atong nadunggan. So I think kining paagiha guys no sa pagpamaligya niya isda magkakita magkatagbo no ang ilahang mga dalan ni Alexa og Alexa na ba? Carla og ni Kuano? Ni Carla og ni Mia. Kay syempre merkado ba ya? Pero saan pa pagkita nila no kung dili hilig magmerkado si Kuan? Carla. Nga naaman ni siya maid. Basig ang maid niya guys no mo ay makasolti nga. Nagtrabaho si Kuan dito. Sa ako ra po ng mga pangaghap. Sa ako ra po ng mga pangaghap guys no. But dili pa gyud ta maka-judge guys no kung unsa yun o maka-guess kung unsa ang sunod pang mga panghitabo kay daghan pa man tag mga eksena no nga atong paminawon mo nang stay tuned lang yun ta permente guys no kay nindot siya nga istorya kini nga istorya guys no I think pwede ni siya mahitabo pod no sa tinuod nga kinabuhi nga gihatag no gihatag ang anak sa lain pero karon nga nidako na iyan ang bawion. Syempre mangusog man yun ng inahan kay inahan man siya pero kana kung wala na siya kauwaw no sa pagkuha nga di man siya nagpadako. Ug wala na siya gihatag no bisan peso para ipalit og gatas. Diba? Munang abang-abang lang yuta guys no sa uban pang mga sumpay. Og napamahal na pod si Kuan guys no. Napamahal na si Carla sa iyahang sinagop guys. Gani sa pagsampit niya no og mama ba to or ningotong bata og I love you. Na feel niya guys no nga ang tinuod nga gugma sa usa ka inahan. Pero wala niya nahatag niya kay di man siya tinuod nga inahan ani. Nahatag niya ang tinuod nga natahatag niya guys no ang gugma sa isip inahan pero dili man siya ang tinuod nga inahan. May something nga kulang gyapon no. Muna akong bot pasabot guys. Saan man ini? Naglag na kayo kung isa ka cellphone guys. Naglag kayo good. Ako sang i-delete yung mga video dire. Asa man ipangitao ning storage ay ni. Usara sa mga lobat makakuan guys no. Lag ang kanang puno na sa mga video. Munang i-erase. Mag-erase ta diri guys. Og magbasa na ta guys sa inyong comment. Anyway, time now is 1:16 AM. Kadlaw na guys, September 9. September 9 na ba? Check na to 9 or 8. Wow, September 9. Og 2 days na lang guys no, mag-celebrate kuan siya commemoration no sa pagkuan o anniversary sa 9/11 no, September 11 bombing. Every year naman yun na guys no, siyempre isip paghinumdom sa mga nabiktima tong World Trade Center.
2001 to siya guys. So 11, 24 years ago na. Nakahinondon pa ba mo ato guys nga panghitabo? Unsang pila pa may yung edad ato nga panahon guys? Year 2001. Ako ato guys 2001 ko anak ko ato no. Pakitabo ato first year high school na ko guys. Oh grabe gito siya nga balita worldwide. Syempre worldwide guys. O halos tanang balita about ato. Inana siya kada kong balita guys no. Bisan pa magani hangtod karon nga 24 years ago pero di gyapon malimtan no ang paghinumdom ato no sa mga biktima nga niabot og pila to almost 3,000 guys no. So dito lalim nga kasinatian no. So na-install na guys ang YouTube Studio og atong tan-awon diri guys no. Mag-check ta sa inyong mga comment. Sa gahapon ni siya nga upload guys no sa Sunday. Pero sa Sabado ni nga drama. Magbasa tag comment from Dads Baskis. Puwera gaba man taw ni si Carla. Maayo kaayo mo pangga sa dili niyang dugo. Unta sinimya na lang ang inahan ni Benji kay managsama og batasan. Nadala yun ni Benji guys no ang pagka mabuting bata. Buotan nga bata kay buotan po ang nagpadako niya. Thanks Sir Dodong Audio Vlog sa ikaw ang gamot ko ang punuan. God bless us all. More power sa RMNDO HBC Buog DC Davao Drama. Daghang salamat sa pag-support Lods no. Every day magbasa tag comment na po diri sa ang pugong ni Amelita. Shout out and greetings to you Dads Vasquez sa part 1 nato guys no nga bag-uhay pa lang nato na upload o part 1 pod sa Bagong Bayani. Itong i-check guys ang atong fall episode ani. Wow, 294 views. Thank you guys sa ang sinugdanan sa lamok ni guys. Mga kaliwat di ay sa mga vampira ang lamok. Mao di ay nga sakit og pinaakan nila ang uban nagdala og dinggi og dili nato tagdon mamahimong hilanat. Share lang. Nice pod ilang title guys no. Nice pod ang ilahang alamat ng lamok guys ang sinugdanan no. Kay mura pog tinuod nga kaliwat og vampira kay musop-sop man og dugo mo nang og nagkuan pa yun lagi nagkalat pa yun mga sakit mo nang kung kinahanglan yun guys no matulog magkuan yun og baygon katol no or kumugawas ng lotion og off kay usama na siya no sa makapawala makalisen sa mga lamok nga salot sa palibot. Ay nako. Bisag hapit na alas 2 guys pero trabaho sa magputos pa kog ice guys. Unsaon manggod nga laay manggod po kaayo dire guys no sa sulod ako ra baya isa. Naglaag-laag pa taon ko guys. Kay na ako ni disco pawa sa kalaay. Pero wala hindi ay. Ayan. Kalikayan ako guys no nga makalaag kay laay kaayo. Yes guys. Munang nagnid po ko og ano rides pahangin kay para sa ako ang kuan mang good rides. Stress reliever na ko. Yan hinimo na ako nga chandelier guys no sa plus light ni siya nga nabuka, naguba pa. Yan LED lang siya. Okay siya, homemade na siya. Kanang patapo na nga bagay nga akong
gamit pag-usap. So mga na to guys, kay katugon ako pero napo ko'y buhaton. Again, this is Dudong. Bye for now and good night.